God's model of forgiveness. Kaya nahimo naman tang mga Kristohanon, of course, si Jesus ang ato ang modelo. No? Si Jesus ang atong modelo diha sa pagpasaylo because we are His children. No? Kita mga followers man sa Ginoo. So mao na nga siya ang ato ang sumbanan nganong maghatag kita og kapasayloan. Ngano man, forgives us, God's model of forgiveness, forgive us when we did not deserve it. He forgive us. Christ forgive us sa diha nga dili kita angayan sa iyahang kapasayloan. Imagine nimo, dili ka angayan, dili ta angayan, pero iya kitang gipasaylo. Inana ka dako ang gugma sa Ginoo ug inana ka dako ug ang inana ka mapinasayloon ang ato ang Ginoo. No? Kay kun wala pa siguro ta gihigugma sa Ginoo, di gid ta niya pasayloon. Ang reason man gud sa paghatag niya og pagpasaylo sa atong mga sala is tungod sa iyahang dako nga gugma nga ni kanato. Di man kita angayan. No? Di kita angayan kay makasasala man ta. Kung ang sumbanan sa Ginoo, ang sukdanan sa Ginoo is ang atuang sala, di kita niya mapasaylo. Pero kay ang sukdanan man sa iyahang pagpasaylo nga ni kanato is ang iyahang gugma. Mas dako man ang iyang gugma nga ni kanato. Mao nang gipasaylo kita sa ato ang mga sala. Kay dako man ang iyang paghigugma kaysa ato ang mga atraso diha sa iya. Ang reason nga dili ta ka makapasaylo sa tao nga nakapasakit sa tua because mas dako ang iyahang atraso sa imuha kaysa imuhang love na gibati sa iyaha. Inana magina ang reason. Ha? Labi na kanang di kayo mo inana kasuod. So less ang imuhang love sa iyaha, mao na pag makahimo siya og salaod sa imo, di gid ka makapasaylo. Kay mas dako man ang iyahang salaod kaysa imuhang gugma nga gibati ngadto kaniya. Pero ang Ginoo baliktad man. Mas dako ang iyang gugma kaysa atong atraso. Pero kung imong hunahunahon ang atong sala baya gyud, hilabihan gyud kadako ang atong sala. Ngano man? Kaya ang atong sala mo resulta baya sa kamatayon sa espirituhanon nga bahin. Subot pa sabot, dako kayong atong sala. Kung sa sala pa diri sa kalibutan, no? Kung sa ato pang mga hukom o hukuman, mga korte diri sa kalibutan, kining sala nato nga diin mo resulta sa kamatayon. Sama niya mga heinous crime nga diin pag masintensyahan, labi na atong mga nasod nga legal sa ilaha ang kining ginatawag na silot kamatayon, heinous crime na. No? Pagpatay, pagpanglugos, pagbaligya og droga or pagiging drug lord, uban pa karnaper, kidnapper, mga heinous crime na og ang ubang nasod ana ginasilutan na sila og silot kamatayon. Kumbaga kun ato sabton murag inana ang ato ang sala atubangan sa Ginoo kay ngano man. Mo resulta gud siya sa kamatayon. Ingon ang pulo sa Ginoo kay ang bayad sa pagpakasala kamatayon. Subok at jud kayo. Mana kun ang gibasihan sa Ginoo isang ato ang sala, di gid ta mapasaylo. Kung mas dako ang nakita niya nga sala sa tua, di gid niya mapasaylo. Pero tungod kay mas dako ang iyang gugma nga ni kanato, iya kita ang gipasaylo bisan dili ta angayan. Bisan dili ta angayan. Walay bisan angayan sa tua, pero gihigugma ta sa Ginoo o gipasaylo ta niini. No, ang iyahang pagpakamatay diha ibabaw sa krus, igo na nga kamatuoran nga gipasaylo ka niya sa imong sala. Imagine nimo, ang kapasayloan sa Ginoo or ang pagpasaylo sa Ginoo sa atong mga sala ingon pa ang atuang past sins. Kining sala nato kaniadto gipasaylo na sa Ginoo. Unsa pa gyud? Ang present nato nga sala. Meaning kining kasamtangan nato nga kinabuhi. Nga kung makasala ta, gipasaylo na sa Ginoo. Ha? Dili pareha nang kung makasala ka, maimperno ka. Ha? Walay security bitaw. Unya, ikatulo isang ato ang future sins. Kung makasala ka sa umabot nga panahon, gipasaylo na to sa Ginoo. Dilibot pasabot, nakasala ka, maimpyerno na ka. Nato yung sa katawa, nag-istorya sa kuha. Yung sa karon pagid ko nakasabot, pastor, nga lahi gid ay ang grasya, ang kaluwasan na pinaagi sa grasya tungod sa pagtuo. Kay sa una, sa lain pa daw sa nga grupo, matud pa niya. Bumati gid daw sa kahadlok kay daghan kay ang gitudlo sa ilaha pag makahimo daw sila sala, impyerno na sila. Pag di sila kahatag og ikapulo, maimpyerno sila. Ano ba? Pero ang grace, dili din na siya mao. No? Kay kung makasala ka,
Kung sa may buhaton sa imuha. Alam isugba ka sa impyerno diretso. Siyempre, latuson ka sa Ginoo. Disiplinahon ka. Dili kay isugba ka sa impyerno kay nga naman. Pait kaayong mga lagad sa Ginoo nga walay ka siguruhan. For example, nagtuo ka sa usa ka doktrina nga kung makasala ka kay impyerno ka diretso. How about nangalagad ka sa Ginoo og 50 ka tuig? Unya, una ka na namatay kay nakasala ka. Antay nituo ka nga kung di ka kahatag sa imong tithes kay may impyerno ka, namatay ka kay wala ka kahatag og tithes. Puti sayang nga itong imong 50 years, kapoy-kapoy kag pangalagad og 50 ka tuig na impyerno ra man di ay. Mao ni siya ang mahitabo basta walay security ang imong kaluwasan. Mao nang didto kita sa grace nga tungod sa pagtuo mabitaw na ang gipakamatyan sa Ginoo ang gipasaylo niya sa atong mga sala ato ang past, atong present, ato ang future sins nato. Dili ka idiretso sa impyerno na kung nakasala ka, impyerno diretso. Ang buhaton sa Ginoo sa imuha, latuson ka, disiplinahon ka, mana makasinati ka og mga kasakit sa kinabuhi. Kay usa na sa pamaagi sa pagpahinumdom sa Ginoo sa imo nga nakasala ka. Sama kay Jonah, gilatos siya sa Ginoo kay nakasala siya sa Ginoo, ang iyang pagsupak sa sugo sa Ginoo. No. Mana akong gingon na duha ka klase nga buhaton sa Ginoo sa paglatos sa Kristohanon. Ang isa, iyang latuson aron sulayan kung lik-on ba gyud ang iyang pagtuo. Ang example ana mao si Job. Wala kay masaway sa kinabuhi ni Job pero grabe ang iyang pagsulay. Dili wala siya gisulay tungod kay nakasala sa batok sa Ginoo. Apan gisulay siya kay grabe ang kalig-on sa iyang pagtuo. Ikaduha nga pagsulay, mao kining pagsulay kay nakasala ka. Ang best example diha si Jonah. Kay nisupak siya sa sugo sa Ginoo, gilatos siya sa Ginoo. Mao tong gipakaon siya sa isda, gipatulon di ay sa isda. Kay tungod kay nisupak siya sa sugo sa Ginoo nga maadto sa Nineveh. Duha ra gyud. Dili kay itsa na ka sa impyerno, nakasala ka, itsa ka sa impyerno. Mao ni ang forgiveness sa Ginoo nga bisan dili ta angayan. Gipasaylo ta sa Ginoo. Forgives freely and fully. Unta sa diha nga may makasala bato kanato. Tungod kay si Kristo man ang atuang modelo sa atuang pagkakristohanon, siya man ang atuang sumbanan. Kinahanglan dili ta maglantaw sa sayop unsa kadako ayang nahimo sa imuha. Ha? Mabitaw si Brad Kamer. Gusto gid siya mo himo pulog di maayo. Tingnan ginako siya. Unsa man kaay nga itugyan na sa Ginoo. Ginoo lay bahala gud nang mga inana ko. Di gid daw siya bahala mo pastor siya sa prisuhan. Uri ni gawas niya. Nako nayabag yung tuhana siguro. Na, abi Kristohanon nga inana, no? Tingnan ako siya nga ang Kristohanon nga ni Brad. Bisag unsa mo pagsulay, surin mo dangop gina sa Ginoo, idangop sa Ginoo ang problema, dili kay suluhon ang problema. Nabadi ay tingnan ako siya. Ang Kristohanon pag abot sa mga pagsulay, kung tinuod kang Kristohanon, mas mudot-dot pa ka sa Ginoo. Dili kay mo distansya na naman ka sa Ginoo. Di man na mo klase sa Kristohanon. Sa ambot ani, bahala ka, bahala ka. No? So ano ko basta mag-ampo ako sa imo. Pag ampo po, basig wala kag ampo. Kung nadala ka sa imong gibati, di ba? Wala ingon pa dali forgive freely and fully. Kumingon tag freely and fully, ayaw na to. Ayaw na paghimo og kining sa pana. Ayaw na pag himo og kasabutan tali sa tao nga nakasala batok kanimo. Namayon ka ba nga? Pasayloon ta ka karon. Basta di na nimo usabon ha. Dili man na maugod nga pasaylo god. No? Dili na mao nga pasaylo. Dapat ang pagpasaylo, usabon man niya o dili, basta kay pasayloon nimo siya, wala na daghan ng mga wala na daghan ng mga unsa pa na, kondisyones. Wala na kondisyones nga pasayloon nimo siya kung magbinuutan siya sa imo, kung di na siya mousap siya gihimo sa imo. Kaya ang Ginoo wala man siya nagpasaylo sa imo nga naghatag og kondisyon. Napasayloon ta ka kung inani. Wala oy, basta kay maghinulsol lang ka sa imong sala, automatic pasayloon ka sa Ginoo. O kay si Kristo man ang atong modelo sa pagpasaylo, dapat kung muhatag ta og pasaylo freely and fully. Wala ba siya utang? That completely erased. Ako baga, nakautang ang usa ka tawo og 1 million sa imuha. And then niingon ka sa tao nga, ayaw na to bayari tong 1 million. Wala na kay utang. But pasabot, erase na siya. Wala na. Dili na pwede nga pag-abot nga mag-away mo, paninglon nimong 1 million. Asa tong 1 million? Wala na, kay imo naman tong ingon naman ka, ayaw na to bayari tong 1 million nga imong utang sa kuha. Kalimti na to, erase na to. Wala na to. Ayaw na to hinumdumi pa. Tapos pag nag-away mo kay hinumduman nimo, wa ka imong utang nga 1 million, bayari to. Dili ingon niya na. So erase na siya. Dapat kung maghatag tag pasaylo, erase na dapat ang tanan niya na mga sayop nga gibuhat ya kanimo.